Nadakpa ng 39 anyos nga lalaki atol sa drug bypass operation sa Surigao City Police Station, Drug Enforcement Unit o First Surigao del Norte, Provincial Mobile Force Company dito sa Purok Calachuchi, Navarro Street, Barangay Taft, Surigao City, alas 10:35 sa miaging buntag. Giila sa kapulisan ang suspek nga si Ace Fuentes Gimao. Walay trabaho og residente sa lugar. Nakumpiska sa otoridad gikan sa iyang posisyon ang usa ka plastic sachet nga napalit sa poser buyer og siyam ka plastic sachet nga dunay gituwang shabu nga mitimbang sa 1.5 grams o gibana-bana nga nagkantidad sa 10,200 pesos, usa ka 1,000 nga mark money o gaban pang drug paraphernalia. Ang suspek o ang nakumpiskar nga mga droga o gaban pang ebidensya ang anana karon sa kustodiya sa Surigao City Police Station o pasakahan sa kasong paglapas sa Section 5 o 11, Article 2 sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga katropa, para sa instant nga energy, pagtumar og Premium D3 alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Lemuel Pagalaran Ukay, XFM News.